Guys, porma na ginamo ang duha ka stainless nga lamisa guys. So dako pa ni kulang guys kay napaman ni sa kuandre guys. Diri oh. Division patunganan gihapon. Problema kay mong weldingan guys, wa na guys, surrender gid siya guys. Mandar. Hindi na gid mandar. Pastilanan. Ini mahuman guys, bisag ugma pa gid siguro ni mahuman guys. Ayan guys. Plaster na siya guys pero problema ang welding machine di na gid mo under. Busing na ko, palag na kayo siya. Palag na ko, wala na yata natapos. Angin ani oy. Nakahuman ni ron. Plaster na ta siya. Ugma gini mahuman. Tomorrow na po guys. Mag-live na po tomorrow guys. Silipan niya akong live guys ha. Maraming thank you.